Mo na ni itsura guys sa Katipunan Alicia. Sa una grabe halos di jud mo makit aning view ning mga buntod karon grabe. Luaga na magado lapot-lapot na pananawa na. Impas ang mga kahoy. Mura mo gipang sunog. Mas grabe pa jud sa makit Andres unahan guys kay ang mga bahay grabe gajang ka-damage bintaha pag ang mga adintos putlungkam kay napaman jud nagbarog haligi na jay bahay diri nga wa jud. Naplat ka jud. Kining karsadahan National Highway ni maagian nimo ug mudong kag tagbilaran kung ari ka sa interior agi. Kay bao ko lahi naging yung pananaw kay murag di naman mao. Tanawin ni dari sunahan dari tuong nga dapit na ibayad na nga nahapla na gajid wa na gajid itaw na naplat na gajid siya. Uy laman in taon pod. Hinaktak yung tawag bazi naglingkod sa gawas. Mga bahay dari sa ibabaw na nga upaw. Hurot na totally damage jud. Kining dani di ko sure Katipunan pa ba ni or Lasinda na ni. Grabing ka damage ka jud mga bahay. Sakit sa daghan tan-awon. Ang mga tao gali dari igo ra gani makakaon na nagguba pa jud bahay maglisod jud mga tao barug dani. Kasagaran ka jud sa mga tao daari guys. Maglisod gid nig bakod kay manarbaho sila rong adlaw ag lang kita rang adlaw mao pa ipalit og pagkaon na karon nga way trabaho lisod gad og pangaon. Wala to pawanan tong ko bundas gawas. Kini sentro na ni Lasinda, grabe gaba-gaba gyapon mga bahay. Kasagaran sa damage ka adto katong sa mga bahay bitaw nga kahoy. Ag katong mga solid na gyapon nangalangkat pero ato para kasagaran. Pero katong mga kahoy nalarot jud uban. Pait lagi ka adto magtan-aw murag lami hilak magtan-aw maluob sa patutong mga igsuon oy. Agamang kurente dari kay murag ahang bana-bana dani mga kabat tanig pila ka buwan ay mauli kay murag halos tanang puste na nga takilid man ug wa matakilid hagsa gazes juta. Arang kaguba jud adto ag ubang mga wire ganis kurente guys gihipang himo na lamang hayhajan sa mga silingan pati piratus bahay kay nabatas naman nas atubangas bahay. Na grabing guba lagi ka adto sa uban pag jang lugar nang gibaha. Tanawan na bahay unahan wa nagajag atop ning lupad na. Bisag sulid, half sulid wa gyapon. Harus gyapon arang gibaag mga bahay halos tanan dari sa ang lugar sa Alicia. Pasensya day kaadto sa nagpasuroy sa ilang lugar di may makasuroy-suroy basta-basta kay arang kanhit ug gasolina. Ini ang mga video sa raning naagian kay nagsurvey man ko na sa ang mga igsuon ug ang mga pagumangken. Didto ko pilar gikan si Aisa okay ra si Ja pero guba pag ilang bahay pod. Mong grabe dyan ang kapuja guys kay pagbagjo wa may tug pagkaugma sa jugbakod suroy-suroy ko sa ang mga igsuon. Sila kinkin hanggit sa ko dito langkat pag ilang bahay. Na mo nang giingin ninyo ang mga poste. Grabe mga bahay oy nangatuklap. Ang mga poste di anas highway nagkalanrakas na. Lisod lagi pagkamuagi na ni og four wheels. Mo nang motor jud mo ay gamit rong panahona og ingaron bitaw nga daghan nang gibata sa karsada. Lusot-lusot ra magadani kay di man pwede ka nang dasmaga no patay ka. Grabe bisihar og mga maninsuhay guys kay sagasang suok-suok na may nang gabas. Miskan lagi arang kalaju ra gabas madenggan gyapon nimo kay wa na may nagiali nang hagsa naman halos og mga kahoy tagsa naman lagi nagitindog. Mga lubi grabe nang hagsa. Halos jud tanang tawo magkalisod-lisod guys. Sugod karong pag humagbagyo hangtod sa mga sunod buwan maglisod gid na kay pangitas mga tao dari lugi. Saging, tanang saging nang hagsa man. Nga humay pod wa nga lanipan. Naa tanawal man yung mga saging una pa matigom grabe magjung pagka bagli. Kining karsada barangay unta gani malabjan ni mus jalandong daning dapita kay dagko man mga manggas kilid pero wa na nahagsa na. Grabing mga gaba mga mga bay. Kini barangay Progreso na ni pero di na ka makailag. Progreso pa ba ni lahi na porma. Kuyaw ka bagjuha kay ang mga kahoy murag gisunog. Ut-ut lagi tanan kani barangay na po ni. Grabing kahadlok ang kinagibata sa mga kahoy daan. Duoy pag ibang bayar rin kinahurot jud ag ilang basak mura nagdagat. Kini basak ni janara ba jud na humay gitanum. Luoy ka adto. Ag gasoline station wa na. Huwag na lang magamay tumpag na. Kire padung na jinis among baryo barangay Putlong Kamni. Tanaw mga bayaders unahan guys grabe jud kaluoy pait ka adto imbis kay day bayaders unahan bago pa rin gipabaja ni Congressman Alexie. Wa na naukab na bulo. Duoy lang po din taon bis nalipay na to sila kay nakabay na. Ang mga saging na rin, ang patag din taon. Ang mga mugbang lupi, wa ka adyo mga
damage pero nang happy-happy ra na naipay na nang nakuha. Na treehouse na tumpag. Tumpag kahoy. Okay, mo sa tanawag maadyo, grabe kasi paglubing na tumbar ang kasayang kani mo na ang barangay hall. Na naukab po daga mo ang covered court. Pero di ka damage bago para man nagpahimo. Yung pag covered court. Gara-garaan nila. Mao ni sentro sa amo ang baryo guys, napay mga bayan nga punggot. Naluoy pag ilang bayo, ana pay atop. Mauwanan lagi jud midani og uwan na pug utro, madyo galing kay giinit rong adlaw. Ilisod ga juga uwan pa na, samot gazag di ka panghipos. Galisod ang mga tao clearing kasi naglibog ko kasi unahon, ngay grabe madagana ka clearing unon. Bahagya na dari pikas. Ba, di Japan. Gawad. Way korente mong gamantinir lang mi kandila sa Eliana na tingana. December 19 na guys, mudong mi karon og tagbe. Kay wa na mi kwarta kinahanglan mo palit bugas. Daghan nagtaw. Ngita ni sila signal. Dami karon sa hagna guys. Daghan nagtaw dari kay nangitag signal nang kita puko. Pikas-pikas. Kami nangita pud mig signal. Darhirak signal taman sa barangay Kanuba ni Siza. Kanuba hagna darhirak taman nag signal wa nay signal dito padung dito sa Gindulman tama sa Alicia tudto sa Ubay wa. Kani mga tawhana mo ni mga nangitag signal. Guys, dala Miss Garcia. Looy pa dari murag tugkasag pa sila dari. Sa hagna di kaadyo. Hapon naman nakagikan guys kaya nag-charge pa mo ko sa power bank sa ngita pa mignay mga generator maki-charge mi pagabot na mo daari sa unahan sa Garcia Valencia naman siguro dapit para lami ka jug sunset murag nahupay pag ang kakapoy bisag ang lawas mura nagmahagba sa kakapoy way pahuway bitaw lami tanawon ka jug sunset. Ang mga tao guys ga overtime jud dito og panggabas kaya ra madaghanan nagikatag sa karsada. Yakos kamalig ni Ate Julie. Okay ra sila Ate Julie guys, siyang mga anak okay ra pero ag tanang manggas ilang nataran hugma tanan. Kulbaan ko pag abot na magay ngit-ngit na malagi, wala ko mag-vlog pag abot na magabi. Ngit-ngit na malagi pag ngana na kulbaan ko harbag ilang bay, di na halos makita sa karsada kay tambunan sa mga nangatumba nga mangga. Pasalamat na bus Ginoo kay kung mga igsuon okay ra sila. Arang haga lagi na yang naong kay gasurbi man ko ni ato pugog pilar. Pag i-check sa isa dito okay ba okay raman sila si Ate Julie okay ra pud suda kang pasalamat sa Ginoo bisag daghay na damage okay ra basta kay ag mga kinabuhi wa makalas kay kanang mga gamit nato ato ra man ang mahulipan mabutag panahon gani siguro nga mas maka bundar patag mas lami basta di laman ta mo give up sa tong kinabuhi pasensya naman yang naong grabeng kahagal-gazo wa tugtog gibugas-bugas nagaling ko ja okay ra na ang importante luwas lagi gihapon kuanday guys. Grabe pag among labunan dito sa Alicia, uli dito. Minakbakay pag panglaba. Wa pa ka sugod og laba kay kini laging nangita man kog signal kay aron makapaybaw po ko ninyo sa mga igsuon pero dito lang nasud. Buang na siguro ko. O lagi napos mga ko igsuon nga lang nasud. Ang igsuon nga naas Manila sila Ate Alit sarang gaawan na nila. Mo tuning dong jud ko dari kay aron makapahibaw ko nga okay ra mi bisag na mga damage. Way problema na kay sus lami na nuga mang bayron karang lamdaga na hinuon. Bitaw karong mga sunod adlaw maka kuan ako guys makaluag-luag na ingana. Wa ang sweldo YouTube kay sa pa pag sweldo YouTube nga. Wa mapisignal di mapunta ka kuha kwarta.
Moadto palagi pud mi og mas ATM dito sa Tagbilaran. Tanawon pa namo didto og makakuha ba mi kwarta. Basta maadyo ra lagi namang bayad kaduga dyan. Kanang unahon sa laman ng mga pagkaon ba, kay pagkaon man jud may importante ron dya inilagay na gani gahapon og tubig kay wala pa mainom, pati bugas inilagay na, nagpanik og mga tao ba kay wa man kuno supply makasud kay gaba man kuno mga port. Dya pati sa Cebu apektado pud sila dya. Kasagaran ba sa mga supply gikan pag Cebu, nang lisod kaadyo. Salamat day kaadyo sa inyo mga pagampo kay naluwas mi okay ra mi. Salamat kaadyo. Tuod guys, di pa rin ko makalimot base sa ahang nalabjan kay diri man ni Agis Hagna Garcia Valencia nga na di ka adto dakog danyos dito sang nalabjan sa highway wala ko makasure sa mga barangay. Basta kay dito sa highway di ka adto dakog danyos di pareha sa dares amo adapit adis siya kandi nga nang lugpad jud mga bahay. So, salamat sa Ginoo kay di day tanang lungsod sa Bohol grabing kaapektado na day mild ra. Di day pud tanan severe ga jud. So, salamat sa Ginoo sa Tagbilaran pud murag hang tanaw murag di pud kaadyo ingag makasakit sa dugan ba agkalahian ra is kanang wala lagi suga ngana nay tagsarang nagi lamdag pa kana mga McDonald's mga Jollibee ngana kung mga kagmay wa mga murag tinga pud ka ba ngit-ngit pud kadyo palibot.